Subay sa kutay sa kasumaran sa First Mass sa nasod, gipahigayon ang mobile position subay sa social distancing. Nga gipatuman karon sa ikatulong gabi sa mobile position, gisuroy ang imahin ni Senyor Santo Niño sa mga major streets ug sa mga tambalanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandaue. Dinatala ang mga kaso sa COVID-19. Oh Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Pahanti ka ning dughan ko, gugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kama, tuuran ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, isalig